Bro, unsa kay tsada ba na mingaw kang dalan din ba? Mamira ka ta sa mga gidan ni kuning mga tagkwarta. Mas maayo gini mong istorya bro. Total, mingaw mga lugar bro. Paksit gini bilbil karon mga agi karon bro ba. Hindi na ako bakakon. Aw, paksit bilbil gud lagay mo agi din eh. Wala ko ta bro. Mingaw ba dari bro? Hadlok gani nga lugar. Hadlok bro. Dapat dili ta madlok kay isog ta. Isog ka? Isog og baho. Basta bro. Dili ta mahadlok bro. Bro, kita ka nang buwa padulong na bro. Manana bro. Iktima yun ron bro ba. Aw, sala ka nang agi dari. First victim. Hoy, mga isog mo. Man mo padulong ha. Balo ba mo? Tanan mo agi dari. Mo agi daan sa mong kamot. Wagi ra mong gid ni kuya. Lagiya, wagi ra mong gid niya. Kabalo ba mo nga? Kapamira na mo dari ang muagi pag may katag nga kwarta. Daw be karon. Na may mga kwarta dira. Pamakagi mo dire. Na, 2 pesos ra mong gid ni kuya. Wala ko lain kwarta. No. Ako nga sa diriya, piso ra biya akong kwarta ko diya. Yo. Kung mao ka na, ide makulatahan. Anong kailangan kong gawin upang Pre. Asa ni nga dalan pre? Padulong ni sa matarong nga dalan pre. sama pre, matarong nga wala may nga nagitarong. Run. Gani ki. Sumbang ang mulo ako, nulor ako. Balos sa dito. Lagi, bawsa ta. Uy, Alisa mo, Uy. alisa mo. Alisa mo. Unsa man mo? Anong nagana mo? Birahan mi dito. Lo kami kay gapo nakatunggo ka buok. Duha ka buok laki. Balikan na to kay upat naman to. Kabalo mo, yulo ko nila. Plata ko nila. Wow, Diriyo, gigo kong diri. Papaw niya. Sakit kayo. Ulo ko. Tuon ta to karon. Ang Kay papaw upat niya. na kabuok ka. Duha ra to isog. Isog beta, isog. Bugiro ka sila. Ito na ta. Bro, nanapag isa bro. Naginusapa pagod siya bro. Lo, papuno man ba yan? Salamat nigo ha. Wala problema, basta salamat sa dam. Oo, pinahanglan ko kwarta ba. Salamat kayo na. Thank you po. Tuara sila oh. Tuara. Ano? Tuara oh. Mao ginanduwa ganina. Mao gina sila ganina. Ay, Ikarnap ay. kana. Yay, mga payo. Karon. Buk ang ulo ganiya. Tawin ako akong piso karon. Bayot na ka diha, unya ka lang. Nga bayot ni mo ha, para ako kayo bugnaw. Angkol po ko siya ganiya, karon lang ka, lumotong gila ko ron. Bubak kayo sampot na mo ron. Daagad sa kasa ron ha. Nga bayot ni mo ha. Karon lang mo. Ulbo ginang kaspan ninyo. Yay, mga bayot day mo ha. Karon kaya akong pangpalit og mikmik inyong gikuha. Karon doklon ta mo ani. Hoy! Kinsa ba sila? Kinsa sila? Mama na mong nagirahan ganina good. Pinangalan po ko sa utan ba, asawa ba? Salamat ang nagirahan ganina oh. Tay gitaan ni bro. Mas ganda. Basta bro, love ka na ako mo ba? Ay pa. Karon. Ulbo ginang kasparon. Ay pala bini, pero ito na lang ako ng isa. Chicks mo ganda. Bagay na minita. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? What's up mga kalungan?
Salamat mga kalungat do kay inyo gyuman namong video. Kung gusto mo magpa-shoutout, just comment below. #kalungatvlogs. Shoutout na kong Alex Satar and shoutout na mga Jong Lariosa. Gagawin ako. Shoutout day ko sa kuan, ang kagalingon. Salamat. So shoutout din ko sa mga nagtabang sa kuha. Sa akong mama. Salamat sa iyong tanan. So di natawa ng pambelyon. Because of this. So yo, shout kang Jilang Musa. So, Shout out day ko kang Sheila and Angie. so shout out mo sa mga nag-subscribe sa among YouTube channel o palihog may subscribe ang among YouTube channel and click the notification bell para updated mo sa among bagong mga video. Kalungat para sa mga tao magulanon magpalipay kaninyo. 1, 2, 3, start. Basta bro. Gagal ka.